Bisita ko ngadto sa ilaha, mangumusta lang unta ko sa iya. Nagtuo siya naibog ko niya, pagkaway buot wa jud ko niya pasudla. Ay pagkapiling gwapa, kakinuton ra ba ang iyahang hitsura, mura ug impakta. Salig lang kay naayo na mga kagidniyas pa. Nagkakita mi nga wala uyua, nagkasugat mi dito sa iskina. Nakurat jud ko sa iyang istorya, ngano daw gisunod-sunod na ko siya. Ay pagkapiling gwapa, kaginuton ra ba ang iyahang hitsura, mura ug impakta. Salig lang kay naayo na mga kagidniyas pa. Iyang panabi sa mga amiga, pang-artista daw ang iyang hitsura. Kutis daw niya puwerteng hamisa, paghilom na lang basig makilatan ka. Ay pagkapiling gwapa, kakinuton ra ba ang iyahang hitsura, mura ug impakta. Salig lang kay naayo na mga kagidniyas pa. Ay pagkapiling gwapa, kaginuton ra ba ang iyahang hitsura, mura ug impakta. Salig lang kay naayo na mga kagidniyas pa. Alright guys, so shout out time. May shout out to Euronatics TV. Shout out to Renz Bistag. Shout out to Mark Philip Imalay from Batu Leyte. So Silingan. And last, shout out to Jorams Mix TV. Alright guys, thank you very much for watching. Wala uyua, nagkasugat mi dito sa